Amahan, salamat kayo sa pagpamumuhat sa Balang Espiritu sa among taliwala, samtang kami magapamalandong sa imong mga pulong. Dunay katingalahan ug madagkong butang among masayran diha kanimo. Himayaon gid ka sulay katapusan. In Jesus Christ's name. Amen. Nining buntaga mga igsoon, atong iabli ang atong makasulatan diha sa libro sa 1 Timothy. Unang Timoteo, Kapitulo 2. Atong nasayran, gamayng background, nining bahinas kasulatan maigsuon nga, gisulat kini ni Apostol Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo nga namastor sa Episo. Dito sa Ephesian namastor si Timoteo. Ug mao kini ang iyang mga sulat. Ug nasayod ko nga kini nga sulata dili lang kang Timoteo kung dili alang gyud sa matag usa kanato. Diri sa 2 akong basahon lang yun ning tanang bersikulo aron makita nato maayo. Daghan kayo og mga atong matun-an dinhi nining bahinas kasulatan. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Kapitulo 2 bersikulo 1. Busa, una sa tanan awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron magbaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Verse 3. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manuluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalos kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ka naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanan nga mga tao sa gitagal nga panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol og magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo og sa kamatuoran og wala ako magbakak. Verse 8. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga naa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang kamot nga walay kasuko og panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babae magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok ug magdayan-dayan sa mga bulawan ug mga perlas ug gamit mahalong mga sapot. Hinunua magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babae nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babae makat-on pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot ng babae magtudlog magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon maghilom sila. Kay si Adan mao ang unang gihimo o gisunod si Eva. Ug dili si Adan ang nalimbungan kundi ang babae ug siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak kun magpadayon siya sa pagtuog sa paghigugma ug sa pagkabalaan inubanan ang kaligdong. Amen. Praise God. Nindot yun kayo ning mag-series ta mga igsuon kay moabot gyud sa punto nga way bias ang atong maabtan sa kanang bersikulo mo gyud atong sentro kaayo nga mahisgutan. Mayaon ang ngalan sa Ginoo. So dunay tutulo ka mga butang nga akong nakita karon dinhi nga kinahanglan ato nga masabtan og maayo sumala sa gisulti sa mga pulong sa Ginoo. Dinhi sa atong gibasa mga kaigsuonan sa bersikulo 1 palangdaan, niingon gyud ang mga pulong sa Ginoo nga ri kanatong tanan. Busa, una sa tanan. Awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga kinahanglan og pasalamati siya. Before ning sulti si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, kung atong tanawon manggod dire sa bersikulo 18:1, ningon diha 1:18, Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa propesiya may tungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pakigbisog diha sa tinuoray nga pagkig-away
Og padayon sa imong pagtuo sa limpyo nga konsensya. May pipila ka mga tao, ingon diha, may pipila ka mga tao nga wala mamati sa ilang konsensya og tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila og dili na magpasipala sa Dios. Naapil man diri akong maguwang si Alejandro. Nang dili gyud nimo malikayan mga kaigsunan nga kaning labi na kanato karon sa katapusang mga adlaw, dunag gyud mga sa YouTube mga igsoon naghitak ang mga nagkadaiyang nga mga pagtulunan. Kanang kung imong tanawon mura kag mo libog niya maminaw sad ka sa nagkadaiyang mga movement. Murag ang usa kanang mauni ang ilang gitudlo, ang pikas pud mao po ni ilang gitudlo. So kinahanglan nining taknaa balik kita kung unsay gisultis pulong sa Ginoo. Maigsoon alang sa pagpadayon sa ato nga gihisgutan may tungod sa kingdom commitment. Number 1 nga commitment atong mahatag sumala nining bahinas kasulatan way lain, committed to pray for all men. Ingon diha ang pulong sa Ginoo, I urge then, first of all, that request, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone. Ingon si Apostol Pablo, request, prayers, intercessions, and thanksgiving. Maumang guni nahitabo gyud sa atoa nang wa ta kabantay ba nga sa atong pagkakristohanon nagkadugay nahimo na noon ta nga selfish. Ang ato na lang panginahanglan atong gihuna-una. Kung padung ka magminyo ang imong mga pag-ampo, Lord, suplayan mo ang mga pagpanginahanglan. Unya pagkahuman gitagbo sa Ginoo, pagkaminyo na, Lord, salamat nga igdayong minyo de, Lord, salamat nga naay mo gift og kaldero. Hallelujah. Nya pakapina na lang sad og baso og plato. Di ba? Nya pagkahuman minyo na mo na sad magampo na sad, Lord, nagabang pamiron na namoy balay. Nya sunod na sad, Lord, tagay mig sakyanan. Nya pagkahuman nanganak naman, Lord, tagbuang gatas bata. Nya pagkasunod kay ning dako-dako na, Lord, ang pag-eskwela. Unya, pagkasunod na sad, Lord, ang kaminyoon. Nya, Lord, ang mga apo, namatay na lang tao. Ang ato ra gyung kaugalingon mo'y atong gihuna-huna. Dili man sayop mga igsoon nga mag-ampo ta. Pero kinahanglan di nato kalimtan nga power man ka ng atong inampuan. Kinsa ning tuod dinhi nga power kining atong inampuan? Nganong na power man ang atong inampuan? Tungod kay mga anak gutas Ginoo. Kung naay mo dool karon mga kaigsunan magkadungan si Zion og laing bata kan Teacher Ems mangayo og kwarta aw unahon gid Zion. Nganong unahon niya Zion? Anak man niya. Unya isunod na lang tong laing bata nganing uban kang Zion. Ay na mangayog kindi ba ka? Ingon ana, isunod na lang to siya. Mas priority gyud. Ingna ang imong tapad igsuon, priority ka sa blessing sa Ginoo kay iya kang anak. Pakpakan na to ang Ginoo niya na. Sahi makalimot manggod ta nga priority gyud ba? Priority gyud basta anak. Prioridad gid ka nga modawat kung unsay angayang dawatonon. Ang Biblia mga kaigsunan, nagsugo nga rin kanato nga mag-ampo ta bisan sa bersikulo 2. Ingon ang mga pulong sa Ginoo sa bersikulo 2, palihog ragod, i-open. Uno man na siya, unya ang 2. For kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet in all godliness and holiness. Verse 3. Palihog sa verse 3. This is good and pleases God our Savior. Ang pag-ampo
di ay nato alang ngadto sa uban nga nagampo ta sa ilang mga request, nagampo ta para sa ilang mga petisyon, ug nag-intercede ta para sa uban nga mga tao makaigsunan, makapahimuot din sa imong langit nung Amahan. Kung daga man na o litaw ang imong tapad, ayaw kalimot sa pag-ampo niya nga usaning mga adlaw. Kung buhion pa sa Ginoo, maminyo ra na siya. Ayaw sigig pangayo para sa imong bana o sa imong asawa. Dili man sayop, pero kinahanglan nga dili nimo kalimtan ang uban. Pila ka nato karon, labi na sa Mitsumi nga pipila ka ninyo, tagpila ka adlaw, dagang forced leave, nga ang imong pag-ampo, Amahan, salamat kayo, nasayad ko, nga kaya raman gid nimong pag-supply sa kong kinahanglan. Pero unaha lang gining unbeliever na ako nga kauban Ginoo, maluoy taong kaskalag-ani, kay murag ning luspad na. Di ba? Kita, no, kay ning salig man tas Ginoo, wa gyud minus kayo ang kabalaka. Amen? Pero kanang imong kauban daw, mamatay na na. Ginervyos na. Tungod kay nabati niya nga dili lalim ang sitwasyon nga naa niya mga igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Buti pasabot tanang tao, apil ang imong pamilya. Kinsa karoy makaisa sa kamot nga nakaampo ka karong buntaga para sa tibok nimong pamilya. Ingnon tikaw nining taknaa karon. Kung doon na may mabasol nga ang imong sakop sa pamilya, wala pa mga lagad sa Ginoo hangtod karon ning taknaa, walain kung dili ikaw. Hangtod sa katapusan, samtang tandog kayo tayo, I speak the name of Jesus for my family. Ayaw gyud lunga, murag pagtan-aw nimo. Grabe ka pala inom ang imong papa. Sa sige nimong ampo, dili nang napalainom, napalahubog pag yun. Nadugay nimong inampuay, suka, ginom na. Makaingon ka nga, hala, uy, ning worse man hinuon ang sitwasyon. Buti pasabot anak, musugod ka nagpakpak, kay duol na nang matiwas. Dili matiwas nga, mamatay na na. Kung dili, muingon ta mga kaigsunan, nga duol na ang katubangan sa imong mga pagampo. Ako, pag ngadto nato sa kaniba sa mentoring, nayo sa kabatanon nga ning duol sa ako ba, ning duol siya. Gabi nimo kaigsunan, grabe kayo ka lipay sa kong kasing-kasing. Gani, lipay ko kay karon man ko nahimong naka-appeal na Jesus Range na pagkahuman sa conference sa G12. Doon yung mga pastor nga nanduol yun ako ba, naapagani usa, murag ning sikat ko gamay, kay nagpa-picture gid siya ba. Ning siya, pastor, salamat gid kayo. Pastor, mudasig gid ko nimo, ipadayon gid pastor ang imong mga pag-post sa imong wali. Nagtuo sila nga ako na, ako bitaw ng anak, kay di man ta kay bawaan ng mga butanga, mga igsoon. Ningon sila nga, pastor, na-bless gid kaayo ko. Bisa na akong pamilya. Sa di pa ka mula ka picture sa ta pastor. Salamat kayo sa Ginoo ba nga kanang bisan sa mga ginagmay nga mga butang atong ibuhat nya si Pastor Leo pod ning duol pod siya ingon siya. Nindot kayo nagkatan-aw ko sa YouTube sa imong mga wali. Kana mo nay nindot kay nga wali Bisaya. Kay ang mga tao dito sa gawas nasumha na sila paminaw og in English nga wali. Mga may mga Bisaya sa Canada, may Bisaya sa ako'y schoolmate sa Bible School makaigsuunan. Grabe nga siya, kuya, salamat gyud kaayo sa mga mensahe. Dugay na kong nangita ingon ani nga mensahe. Di ba? Kung magsige lang kag kaon og kanang litson makaigsuunan, adobo nga may tuyo. Sige kag kaon sa James og litson, di ba mangita kag utan Bisaya? Okay. Ganahan mo sad ka labi na katong mga gikan sa bukid, mga naa na sa syudad, labi nag mungadto kag Manila makaigsunan nga halos ang tanang pagkaon puro sa aslom. Madugay gyud ka, di na gyud ka determinar nga kanang aslom des panos na. Kay ilang mga pagkaon dito puros man aslom makaigsunan.
Ning duo lang usas mga batanon atong tayma niingon siya nako, pastor, ako si muna iyang gisulti iyangan. Salamat sa Ginoo na ako karon sa kanang diri sa Mabulo. Pero dalaygon gid kay ang ngalan sa Ginoo, pastor, kay gigamit gyud si Tatay Tyron nga mahimo kong makristohanon. Ug dili lang kutob nga nahimo kong kristohanon, samtang naa ako sa sulod, gidisciple gyud ko niyag maayo. Unya ang dili na ako makalimtan sa iyang pulong, mingon siya, usa niya ning mga adlaw makagawas ka. Ako ikagawas na ko ani para mongadto na ko sa langit. Pero ikaw samtang mogawas ka, batanon pa ka, muragi ipahinumdum nako nimo nga walay baboy nga mobalik og lunang sa lapok, og walay iro nga mokaog balik sa iyang sinuka. Grabe mga igsoon ng sa ako ba, mabalik bitaw sa kuha nga kanang dili lang kutob sa mga pagampo, kanang madugay bitaw na ginampo para makuha na ka kanang sa termino pa sa tagaliti masungot na ka ba? Kasabot ka lay, pulong sungot. Sige, irritate ka na, irritate. That it's mura kag maglagot. Saan naman yung inampu ay, kanusa pa man yung mahuman. Pero makaigsunan, ayaw lang yun paglunga. Kutob sa mahimo. Ang pulong sa Ginoo nagsulti ka nato, mag-ampo ta para sa tanang tao. Ang tanang tao naglakip niya ng imong mga silingan. Ang tanang tao naglakip anang kauban nimo sa eskwelahan. Apil pagana sa tanang tao ng maestra nimo nga ikakita sa imo murag masungot ra diretso, malain ang iyang adlaw kay tungod kay makita niya nga ikaw nagsunod sa Ginoo, siya naning kamot o agid kasunod. Kanaba nabi ang mga tao makaigsunan nga naglagot nimo, dili naglagot tungod kay laing kag tinuan, naglagot sila tungod kay ang imong kinabuhi murag sagpa sa ilaha. Kanang kauban nimo sa trabaho, perting sukuan na sa imuha kay ngano man makakita sa imuha mura silag makonsensya nga guys pasiaw ra na nila. Hello mo kay naa ni aging pare. Niagi ang madre. Ilan na nang inistoryahan pero gi-acknowledge nila tungod kay asa bago ka mangita mga kaigsuonan nga tao nga niani ning kalibutan nga giuban-uban na Ginoo. Kasagaran sa mga tao nga nagpuyo ning kalibutan na mani giuban-uban na magyawa. Munang ilang inistoryahan puro yawa. Pero ikaw kay gikaubanan ka Ginoo bisag napandol ka, praise God. Nalaksi, amen. Salamat Lord. Moingon pagyud ka, salamat Lord nga nakaapil ko sa imong mga pag-antos, gamay ra ni. Amen. Naglangkob kini kung moingon tag tanang katauhan sa mga kaubanan nato sa simbahan. Naglangkob usab kini sa mga pangulo, tanan-tanan. Nindot kaayo makaigsunan nga kanaba tong matats gyud ka nga ang pillar sa society ba giampuan pag Jesus reigns. Nya samtang gibukhad ang kuan sa Pilipinas gani ang flag uban kanato nga nagtan-aw ra sa ang tibuok mapa sa Pilipinas sa makaigsunan. Kanang usahay kita no labi na namong mga pastor. Ganahan kay me kanang mo challenge og mo kanang mo ampo og mga lampuan, pero dunay mga panahon makaigsunan nga mamiss ba namo ang mga panahon sad nga kami sa imong adto sa atubangan. Samtang nahay mag-challenge sa pagpaduol na bang muingon ka sa Ginoo, Lord, ako ba sigir ko gampo sa amo ba? Diri bi ministeryohi ko bi nang ikapa ko gikan sa uha to sa akong lapalapa. Ay apila po ko. Inana gani nga mga pangandoy. Duol ko dito sa tubangan. Labi ma-feel gid nako ang presence sa Ginoo. Muna nga mga tao, ambot lang ninyo kung manaot mo. Pero sige na lang ang ako kay nabati nako ang presensya sa Ginoo samtang ang makatawan sa Ginoo nagdaig, nagampo, naghimaya sa iyang ngalan. Pero samtang gibukhan na makaigsunan ang sa kadagan sa mga tao na naog ko. Na naog ko unya ngadto gikan
Nakita na ako dito ang gamay kaayo nga isilas tawi-tawi ba. Ang mga tao nga samtang naa dito nagpray sila, grabe gyud nimo malikayan mga igsuon nga nagbako gid ba kadang naghagulhol gid ba. Ninanagid grabe ang mga kasing-kasing way pagilag kinsa to nga obispoha, kinsa to nga pastor, tanan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao mga kaigsuonan nya samtang nahimong nag-ampo ang matag usa makita nimo tanan ba nga mga hubag na kayong mata, dili na sila mga Pilipino na mga inchik na kay nangahikot na hinilakay maingon ba na nimo nga dili buhat sa Ginoo kagahin atog kasing-kasing sa unong may gayon di mo kita muhila kung sukmagon kanang wa ka gisukmag pero gihapuhap ka lang sa balang espiritu tuluha samtang nag-inampu hala siging inampu ay dito makaigsuunan daw di nimo makuan ba nga grabe ang presensya sa Ginoo ang power sa Ginoo nga nagapanglihok sa taliwala nung makaingon ta nga do nagi power diha sa panaghiusas pagampo ang ako lang gikatingadan ambot kamo wa matinga ngano gyud ka nga basta prayer gamay rang manunga inay mong tapad nga murag natapsingan tada. Kada Biyernes mga kaigsunan diri sa atong simbahan aside sa morning prayer nato kada Sabado naata diri wag yun itugutan nato nga makaministeryo ang Ginoo nato diha sa mga pagampo naghiusa ta. Mga igsuon, unsa kanindot gyud kaayo paminaon nga dunay himuong panagiusa diha sa mga pagampo. Unsa ingon sa Ginoo? This is good. Ingna imong tapad, good. And pleases God our Savior. Makapahimuot nig maayo. Gusto ka nga mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw lang isentro imong pagampo para sa imong kaugalingon. Kung dili, iampo usab ang ubatan. Unsay purpose? Aron makabaton og mahusay og malinawong kinabuhing Dios nun. Og subay sa hustong pamatasan. Mga igsuon, ang purpose aron makabaton tag mahusay og malinawong kinabuhi nang tingali mura kag karon ang uban nato labi na kung ang imong gibutaran si Pacquiao or si Lini pagka naay nakita nimo nga palpak sa atong presidente nining taknaa mo ingon kana na mo na diha namutar mamong bongbong wala na mga igsoon sa akong bahin human nga nahimong nakadaog di naging kumusulting mga butang mauna ang nabutang nga presidente nato ayo naguna-una sa Pacquiao balik na to siya pamuksing ayo naguna-una si kinsa pa tong uban nga nahimong nang lansar ang huna-hunaa responsibilidad nimo ug nako nga magampo ta sa atong pangulo mga kaigsuonan karon murag ukay kaayo ang mga tao may tungod sa Sugi Bill di na mamumaukay kay ning inyong pastor si Pastor Bill man minus ang signal dire pero naanay mga tao nga gibutang sa Ginoo makaigsuonan sa kamara. Naay mga tao nga gibutang sa Ginoo sa Senado. Ingay mong tapad wa ka gibutang didto. Pero naatay dako nga mahimo mga igsuon. Yes, tinuod nga mahimong mahitabo sumala sa kabubuton sa Ginoo nga sa katapusang adlaw mainana gyud pero salamat kay makaingon ka kung mahitabo man nga mahitabo na ako nga nagampo. Nganong wa pay rapture? Nganong wa pay rapture? Kung tanay mong tupad, igsoon sa imong hunahuna, nganong wa pay rapture? Tubagon ta mo, nganong wa pay rapture? Wa pay rapture aron naa pa ka og naa ako nga makaampo. Nya yugay mong tapad, magampo na lagi ta. Amen. Unsa kay mahimong mahitabo nining kalibutan namang kaigsuonan kung wala nay Kristohanon nga magampo. Samtang maghisgot mi Pastor Fred, may tungod nga usa ning mga adlaw mahimong moabot na ang rapture.
Pero niya pa gipreserbar pa sa Ginoo kining kalibutan na aron naa ka ug ako nga makaampo. Committed to pray. Kinahanglan komitado ta diha sa mga pagampo. Malinawon og subay sa hustong pamatasan. Unsa sa versikulo 3, maayo kini og makapahimot sa Dios nga atong manluluwas. Kung gusto kang masayod unsay hingpit nga kabubuton sa Ginoo, ang hingpit nga kabubuton sa Ginoo makaigsuonan walay lain kung dili buot ang Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalos ka matuoran. Who wants all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Kung makabati lang tas kasing-kasing sa atong langitong Amahan, sa kasing-kasing sa atong Ginoong Kristo, ang ilang gitinguha, ang iyang gipangandoy, walay lain nga ang tanang tao makakabot unta nga mahimong maginulsol og moduol ang tanan diha sa Ginoo. Buot ang Dios natong Amahan nga ang tanan masayod sa kamatuoran. Sa 2 Peter chapter 3 verse 9, buot nga ang tanan makakabot sa paghinulsol. Buot ang atong langitong Amahan nga walay tao, walay usa nga mahimong masalaag ug masilutan. Apil na niya ng usa ang imong mahal sa kinabuhi, ang imong papa, ang imong mama, imong igsoon, imong tiyo, imong tiya, imong lulo, nga moingon nimo, padayon na mo anang iyo haday. Una man kusduyan, maulhir hamam mo. Mga binago na ng tinuhuan, pero sa tinuod ang amo sa una mauman ni mo lang padayonon namo. Bisan pag moinganana ng mga tao, ang kasing-kasing sa atong langitong Amahan nagpabilin mga kaigsuunan nga gusto siya nga ang tanang tao makakabot sa paghinulsol. Bisag unsa pa nay porma ng mga tao nga magbugal-bugal nimo, istorya og dili maayo pero gusto gyud sa Ginoo nga makahinulsol sila. Gusto sa atong langitong Amahan nga mahimong makaduol sila, mahimong makalikay sila, nga mahimong nga dili sila masilutan. Hallelujah. Kung kini mao'y kabubuton sa atong langitong Amahan, ingon diha nga nganong ang uban nga magpagahi pamangyud sa ilang kaugalingon. Nganong makaigsunan? Kay ang usang kabubuton sa Ginoo nga makita ra pud nato dining bahinas kasulatan makaigsunan, kabubuton usab sa Ginoo nga makapili ang tao kung dawaton niya or isalikway si Ginoong Hesukristo. Dili ta nangalagad sa Ginoo nga parehas og robot mga kaigsuonan nga murag magsunod-sunod kung saan na dili mga igsoon. Kung dili gitagaan tag kabubuton sa Ginoo. Nganong niya kakaron? Ug nganong ang uban wala dire? Tungod kay gipili nimo nga niya kakaron. Alang sa mga nag-live gipili nimo nga naa kakaron. Ang uban gipili sa nila nga motambong silag birthday. Ang uban gipili nila ang mga ligog dagat. Ang uban gipili nila nga naitiwasunong labhan, gilabhan nila. Igbalik sa Ginoo, makaplagan ka ng labar gihapon. Kabubuton sa Ginoo nga ang tanang tao maluwas. Muna nga di ta muhunong sa pagampo alang sa mga tao, tanang tao, kay wa ta masayod nga kanang mga tawhana. Mahimong mudawat usab-usan nining mga adlaw diha sa atong langitong Amahan. Ako ginang mabalik-balik mga kaigsuonan. Samtang nagtan-aw ko nining bahinas kasulatan sa mga panahon nga naa pa ko, high school pa ko, kabubuton man ginimo Ginoo. Ang uban manggod kuan usay ba ma-extreme. Ay, ang katurag yung mga pinili sa Ginoo. Maura gito'y maluwas. Ang pangutana, nakaibaw kag kinsa? Kung nakaibaw kag kinsa, sige panuulan na lang natanan. Pero man ta kaibaw kinsa ng mga pinili sa Ginoo. Muna nga ingong Pastor Fred nga tugot pag sa Ginoo hanako dire kay daghan pang muaging mga tricycle driver. Uta kahibaw ang ato makaigsuunan muna igingon ba
Di man hato makita dayon diha ang bunga. Basig usan nining madalawa si Miray tuan na siya sa Australia. Unya naay mo ngadto sa dito mingon, kauban man ta sa una Smithsonian. Pero pag share nimo, wala gyud ko magpakaban na ato. Pero karon ni mga taknaa, naminyo sa kog Australiano, muna nga Kristohano na. Wa ta kaibaw. Kinsay makaibaw makaigsuunan nga naalay kalit nga moduol sa ako nga batan-on nga moingon, bunga ko sa pagministeryong Tyron. Kung si Brad Tyron gigamit sa Ginoo diha sa sulod sa bilangguan makaigsuunan nga naka-disciple siya, dako kay kahigayunan nga maka-disciple ka kay gawas nun ka. Amen. Ang ato lang, kumusta man ang imong tinguha para sa pag-ampo o pag-share sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao? Ang question ba, dinhi ning bahinas kasulatan, kinsa man ang mga mag-ampo? Verse 8 palihog. Verse 8. Unsay gingon sa mga pulong sa Ginoo sa verse 8? First, basa. Ready? 1, 2, 3. Basa. Okay, ingon si Pablo, ngadto kang Timoteo, I want men. Ingna imong tapad kung laki na, murag ikay gistoryahan ni Pablo dire. Everywhere to lift up holy hands in prayer without anger and disputing. Ngano kani si Apostol Pablo ba kay kahibaw gid no? Karilit gid kayo siya. Nga ang gahi paampuon ang mga laki. Amen mga laki. Ay salamat sa usa ka amen. Ako dugay na ko nag-obserbar mga igsoon kay 30 ka tuig naman ta dire way labot. Pero basta prayer gani mga igsuonan, usa ka dako na ko nga pangandoy before ko nga mahimong mulalin ngadto sa eternidad nga makakita ko nga mas daghan ang mga laki basta ampo na hisgutan. Ako ra gyung asawa na kaingon haleluya amen. Kung laki na imong tapad ing na siya, ngano man kaha? Why? Mga laki nga niya karon dinhi, mamatay na bagyog ka o maibahanan ang imong kinabuhi kung muampo ka? Wala ko maghisgot diri maigsunan, wala ko maghisgot diri og kanang personal nga prayer. Natural man gina nga naata mga pag-ampo nga kita ra ang gihisgutan dinhi. I want men sa ato padaghan everywhere to lift up holy hands in prayer without anger or disputing. Munang nakaingon ko without anger or disputing kay usahay ingnon ka sa imong asawa, ampo sad ta oy. Tagsa kaluwasan. Magbuot maka. Tanawa akong kinabuhi. Kung wapa ko'y ampo, may nani kani, tanawa. Pila ka buk sakyanan nato. Pila ka buk balay nato. Pabalayay din ni. Pasasakyanay din ni. Wa man ay labot. Tanawa, pila na nakamotor. Pamotoray din ni. Dili pad sakyananay, pabalayay, pamotoray. Payutaay. Tanawa. Kung wapa ko mga pagampo, makarimit ka kunimo. Grabe pa. Di man na sa remit. Gibalik na usab ang pulong anger. Kay kasagaran, grabe. Kuan lang sa ginhawa raw sa mga laki ha, kay mubawas man taron. Kay naampoy pang babae. Ingon ang pulong sa Ginoo, without anger kay kasagaran sa mga laki masuk anon. Kay kung ang babae mo'y masuk anon, mura kag laki. Mga asawa ay lang mugyog kalain nga inana usay ang dili man tuon makasulti pero ang naong purti na moingon ako nga asawa, dad murag ning isa ang imong kilay dad. Unang
Gamay lang usahay. Bingnon na sa asawa, hinay kay mabangga ta. Hindi mo mabangga. Ikaw driver eh. Kung ang asawa makamawala, siya kayo drive. Lingkod diha. May blood ka man dayon. Mingon, without disputing. Anad gining laki sa lalis. Tagsara ang babae nga magsugod og lalis. Kasagaran gyud laki ang makiglalis. Ngano man gibuhat sa Ginoo ang laki nga daghang kay argumento. Dawaton tani kay pulong man ni sa Ginoo. Munang maingon ang akong asawa, nagtuon ang luha, Dad, nakadaog ka kay maayo kang mga tarungan, pero pildi ka kay imo kong napasakitan. Basahin ko ninyo sa Biblia nga ang mga buyaw-yawan maimpyerno. Na? Pero basahin ko ninyo sa Biblia nga ang mga masukanon maimpyerno. Asay mas labaw? Masukanon or ang yaw-yawan? Mas labaw ang masukanon. Amen, mga laki. Wa na, di na maningog. Without anger or disputing. Abi ninyo, samtang nagtuon ko nining bahinas kasulatan, makaigsunan. Samtang nagtuon ko nining bahinas kasulatan, daw nakaambo ko sa nampuan ni Ginoong Hesus. Kung pwede ilikay ning mga bersikulo ha, amahan, ilikay. Dili akong kabubuton matuman ang imo. Kay pwede yung kang malahain kanako, humanin ning minsaya, pero ingnon tikaw, nganong malain man kanako, ako may unang naigo. Pariha raman ta nga mahimong kinahanglan mo apply sa mga pulong sa Ginoo. Dili man ka pasabot tungod kay pastor ko, exempted ko. No, dili. Kung dili ang matag-usaon sa gitudlo sa mga pulong sa Ginoo, dawaton ni nato uban sa pagkamapasalamaton, nagpakita nga pinangga kita sa atong langitong amahan kay gitudloan, gitambagan, gipahimangnoan, gibadlong ta diha sa iyang mga pulong. Kung naigo ka, thank you Lord. Daugon ranis ampo ug diha sa pagpaubos. Ikaduha nga butang mga kaigsunan nga gusto na kong hisgutan, walay lain. Committed to obey biblical teaching nga ang buti pasabot niini mao ang kamatuoran. Verse 9 to 15. Diya. Basa ko na itong tanan sa verse 9. Ready, 1, 2, 3, basa. Fasten your seatbelt, mga babayi. Kay human na sa mga laki. Si Pablo, nang pahinumdum gid kaayo kang Timoteo, nga sa kalayang mga adlaw adunay mga dili na maayo nga mga pagtudlo, mga kaigsunan. Gani kung imong tan-awon ang mga pulong sa Ginoo sa sinulat ni Pablo diha sa sikan Timoteo, makita nimo ang mga pulong sa Ginoo nga nagsulti. Ngani kanato mingo diha, timani kini sa bersikulo kapitulo 3. Timani kini sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Di ba niya nata? Sa verse 2, ang tanang mga tao maghunahuna lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Ang gihunahuna unsa? Kaugalingon og kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang maginikanan, dili mapasalamaton og dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatungayangon, bangis, madinumtanon sa maayo.
Mabudhihon, mapasagaron, garbuso kaayo. Palabihon nila ang kailayan kaysa Dios. Magpabilin silang, wa gani o, gisulti. Ingon diha o, magpabilin silang reliyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini likay kining mga tawhana. Tanaw ha, reliyoso. Pero na ang kabangis, na ang kagarbuso, na ang kapagkamaytason. Muna'y gingon nga, gitawag ang usa ka pastor, pastor, di mo tingog. Pero gingnan niya, Bishop, anong sa atin? Kadali naka-answer sa James nga, gitawag og Bishop. Unsa kay nakapauminto sa iyang kaugalingon, nga tawagon og pastor, di naman mo tingog kay Bishop, lagi. Nya pag-abot sa panahon, sa katapusang mga adlaw, ingon ra gid ang Ginoo, well done, your good and faithful servant. Dili man sa panindutay sa tawag mga igsuon. Nabi tay magsiyaw-siyaw sa ako, mingon siya, Bishop, hindi na ako dili ay pon ramako. Nay may gayon. May gani kay gituod ko sa akong asawa. Akong giyang yung pagbarog ang mga senior pastor. Di ko mutindog mga igsuon. Bisa dad, ano di ko mutindog? Senior pastor ba? Naku, junior ramako. Ang atong senior pastor, ang Holy Spirit man. Mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang Biblia, gipahimangnuan kita. Nakutob sa mahimo, mo abide kita, mo inline kita mga kaigsunan, kung unsay gitudlo dinhi. Kung imong tan-awon ang versikulo 9, sa mga babae, unsa? Kinahanglan magmaligdong. Tanawan ang imong tapad, ligdong ba na? Ang word sa versikulo, ibalik ko no, 1 Timothy. Also the women are to dress themselves in modest clothing, with decency and good sense, not with elaborate hairstyles, gold, pearls, or expensive apparel. Kung imong tanawon ang mga pulong sa Ginoo makaigsunan, magtinarong diha sa pagpamisti. Tanawa ko na imong tapad nga babae, tarong ba nagpamisti? Usahay tarong man pero pisti ka diha. Lain man ang pamistiha imong kalakiha. Pamalikas mo na. Dili magpalabig dayan-dayan sa buhok. Murag nasakto akong asawa karon nga nagpamubo sa buhok. Kay kung mubo ang buhok dili mapadayan-dayanan. Abi ninyo akong gisusi unsa ni nga but pasabot ani. Dili magpalabig padayan-dayan sa buhok. Sa una ding mahigayon sa ila diri, grabe ang buhok na ay mga gold ipamutang. Buhok na grabe. Ang buhok ba puros napuno sa mga nindot kay accessories ba? Grabe. Gimodify pag maayo ang buhok. Unsay gingon sa mga pulong sa Ginoo? Klaro kayo ang Biblia mga kaigsunan, miingon ang mga pulong sa Ginoo nga dili magpalabig dayan-dayan, but pasabot meaning nga nanubraan ng burluloy. Nakasabutaan ng pulong burluloy. Unsay gingon? Mga bulawan, mga perlas, magamit og mahalong sapot. Mga taga Jesus the Life Giver Fellowship, murag wa mo maiguan kay ukir kay mo kay ukay. Pakpaki murag naka kuan bitaw nang grabe ako dili ko kaya nang kuan. Gipahinumduman bitaw ko makaigsunan, gipahinumduman bitaw ko. Samtang nagkuan ko nining bahinas kasulatan ba. Wa bang kanang mag-ampo ta sa Ginoo kanang asawa gyud pastor ba. Kanang mangwan kag asawag pastor. Na manggugoy na uyab makaigsunan nga mag-obserbar mako. Hala. Moingon siya nga kinahanglan man gyud og mga branded ang atong gamit. Yay. Ka-expensive anig mo akong maasawa, kalaki ha.
kinahanglan og branded kuno kanunay ang gamit. Murag alanganin. Samtang nagka-istorya-istorya na sa akong nahimong asawa karon, murag kani ay, murag di kaayo na expensive. Okay ra kaayo ba? Kay, kung moingon kag branded, salamat sa Ginoo makaigsunan, nga sa atong kapanahunan karon, mahaom ta sa gisulti sa Biblias, labi na sa makabayanan, nga dili man tuod mga mahalon, pero branded pud baya. Kay ngano, yuki. Gikan man sa okay-okayan. Kung imong tan-awon, so ay ragodag imong gisolob, tan-aw ang brand ana makaigsunan. Tan-aw nimo sa original price na tag 20,000, pero napalit ra nimo og 120. Dako kayong na-save sa. Okay hagagayo. Pero imong makita, dinhinining bahinas kasulatan, nagingon ang pulong sa Ginoo makaigsunan, nga dili kini mo'y manaa. Sa ato pa bitaw, ang imong sinuluban, ayaw, grabe hasag ka, wa kay kaluoy. Maluoy ka sa mga kalag sa imong mga igsuong nga lalaki. Ngano man, kung magsulob ka kuan diri karon, ang among mga mata malibat ba yan na usahay, basta magtanaw. Pero kung okay kayo ng imo, muna giingon ba, wa naman ay question God, naman ko'y nagdebate. Unsa man gyud ang Kristiyanon, okay ra ba maligo, mag bathing suit, okay, magtupis kuno, mga ina na nga mga question ba? Kung maligo ka nga magtupis, ikaw ra pod ang imong bana, okay ra mo diha ana. Pero magsuri-suri kasama anang uban, murag dili man maayo makaigsunan. Niingon diha, dili man ang question, ang sa imong kaugalingon kung nagpa-attract ka sa uban nga mga tao, unsa man taong mananapang nasud sa imong utok. Amen. Kinsa may imong ang mga asawa ra ba mo ingon mga kung nag-inani ko para ba ni nimo. Di ba inana gid ang mga asawa para nimo. Unya lagi, wa lagi ka sa balay nag-inana, wa lagi ka sa gawas. Kung inyong disciple ingon ana na ganing porma nga murag magpasiksi para sa gawas, makaigsunan. Review ka na, nag-display na sa iyang. Di na maayong espirituha, kinahanglan nang gunita ni mong in Jesus name. Espiritu ni Jezebel. Dili oy. Makabayan na nahibaw mo unsay modest nga sinuloban. Ngano mangyud. Nga kung kuan ipaubos mangyud. Ingon nga mga hulagway ta sa mga tinuod nga Kristohanon. Wa po ko mo ingon makaigsuunan nga maligo kag dagat magbistida ka. Sige, magbistida lang taani maligo kag dagat. Masalan kang sirina anang kalaki nimo. Sirina nga may sinina. Di hastang mga laki na sobraan, naligog swimming pool, naglong sleeve mga igsuon. Kay dili ipakita ang kwan, nagbasketball, agoy, nagkarsunis, ang karsunis pagod, slack. Ang sapatos, katupag yung tiktak, kasakit yung tawag, matumban ka, i-rebound. Sorry, pastor, nalungag akong tiil. Ingon sa verse 10 mga kaigsunan, baliog ang verse 10, baliog. But with good works as is proper for women who affirm that they worship God. Hallelujah. Pinaagi sa maing buhat, magpakita nga mahimong Dios nun. Ingna imong tapad nga babay, Dios nun. Kaya ang opposite ana yawan on. Amen.
Mauna ang gisulti sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Verse 11. Palihog, verse 11. Niya nata sa murag critical nga bahin. A woman should learn in silence. Silence. With full submission. Wa na. Pahilo mo ng mga babae. Ngano man nga pahilomon ang mga babae. Salamat sa taga Jesus the Life Giver Fellowship kay giusab nas Ginoo, pero ang mga babae nga wa pa mausab sa Ginoo, grabe katabian. May gani wa na dire. Grabe katabian. Nganong pahilomon, Brajuban, kay grabe ra gyud sila katabian. Dunay sa kay gayon nang usa ka bana ning ngadto siya sa doktor, ingon siya, "Dok, tabangi ko kayo di ko katog." Sayon ra na. Sir, resita ang doktor, tagaan siya sleeping pills. Pagkasunod adlaw day, himbalik. Malipayon kayo. Kumusta na? Siya, maayo na kayo ang akong tuog, doktor. Siya, ay salamat kaayo, okay kaayo. Siya, giyon sa nimo ang resita nako. Tagpila imong painom. Siya, gipahurot na ko painom sa akong asawa. Maudi ay nga di siya katug. Kay matug na unta siya, sige gyapog yaw. Paimnon bitaw niya sleeping pills ang iyang asawa, da katug lagi. Mabantayan ginako makaigsunan. Kay may pagkahimantayon man ko. Bisa na nagwali. Mga babae, nagtabi lang gihapon. Nagwali na. Sige, nagyapon sila gistorya. Nya imo ra bang badlungon mo ingon nga na girelit na among gistoryahan ang iyang wali. Mga tarungan pa makadiha. Walay kalabutan dinhi makaigsunan nga dili pawalihon ang mga babae. Walay kalabutan dinhi. Ingon diha, kinahanglan nga maghilom og musabmitar. Ang may katungod nga mga babae katurang makantigong muhilom og makasabmitar. Usa ka babae nga gigamit kay sa Ginoo sa atong kapanahunan karon makaigsunan. Si Joyce Meyer. Grabe na maging naabot ni Joyce Meyer mga igsuon. Pero kung imong pangutanon, naaraman ang iyang bana. Pero grabe sa mission na si Joyce Meyer sa iyang bana mga igsuon. Wa na himuon si Joyce Meyer kung dili na mangonsulta sa iyang bana. Ang sitting nining bahinas kasulatan nganong ipa-silent ning mga kababayan makaigsuon kay kung tanaw nato kung inana si Ginoong Hesukristo nga mga laki ra gyud ngano man iyang pamanggihatagaag pahanahon wa gani kaon in taon nagsangyaw ni atong babaeng Samarianhon. Wala babae man ni. Moingon si Jesus in Jesus name. Jesus na ningon Jesus name. Wala. Iyang gistorya ng mga babae og nalukop ang tiwog. Grabe ka powerful ning babae mo ay manangyaw mga kaigsuunan. Grabe katabian. Laki pa to Bernoy ambot dugaya ka mahuman. Pero dalian niya nakasangyaw sa tibok nga nangadto dayon diha kang Ginoong Hesukristo. Grabe power ning mga babae nga nahimong nakapanabi. Ang first nga mga nanangyaw sa resurrection, mga kababayan mga kaigsunan, o ato makitan sa panahon ni Ginoong Hesukristo na ay mga kababayan nga naguban-uban kaniya. Ang kanindot pagyud kaning mga bayhana naggasto sa ilang kaugalingong kwarta para sa pagsuporta. Dili lang kay naguban-uban kay magkaon ra dito, kung dili ning tabang pa diha sa ministeryo ug nakita nato nga gigamit sila maayo sa Ginoo. Daghan pa mga igsoon nga makita nato. Pero ningingon dinhi ang mga pulong sa Ginoo sa unahang bersikulo 11 palihog. 11 palihog. Ingon diha, a woman should learn in silence with full submission, verse 12. I do not allow woman to teach or to have authority over man. Instead, he is to be silent. Ang buot ipasabot makaigsunan, wa ni magapasabot nga dili pwede nga makawali ang babae. Pero dili pwede ang asawa maoy magbuot diha sa panimalay. Makasuggest ka asawa pero kinahanglan ang bana maoy mohimog desisyon.
I-suggest nimo moingon lang dayon ang bana. Okay, nindot ang imong suggestion. Munay atong himuon. Pero kung moingon ang bana, dili, ayaw panluod. Napay mga babae diring nabilin? Ayaw galain. Muingon ka, banday ka karon, diligi ka kasuod sa kwarto karon. Anara ka sa gawas. Ayaw. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, I do not permit woman to teach. Kay ngano, usahay ang babae, wa ka bantay, nga ang giingon sa Ginoo nga na sa babae nga kinahanglan mo submitar siya riya sa laki, mo submitar siya sa iyang bana. Ang nahimong naitabo noon, siya na'y mangulo. Ang bana leon, pero ang asawa mo'y tagiyas leon. Kung na'y asawa ni mong tapad, ingna siya, pagbuot. Kaya waka kabrod. Dito, wag yun dumili ang asawa, nga mo suggest siya. Pero, bisan pa nagdili Kristohanon ang imong bana makaigsunan, madala ni mo siya sa ilan sa Ginoo kung makita niya nga submissive kang anak kaniya. Bisan dili siya naapas Ginoo. Kumusta man mga bana nga niya karon dinhi submissive ng inyong asawa? Nga mayroon ng email. Pait kayo mga igsoon, may tabo diya sa pamilya. Sa dihang moingon na nainani ang among pamilya tungod kay unsaon man. Kay kung dili maayo gyud ang mahimong may tabo, mga asawa, kahibaw ka sa imong katungdanan o responsibilidad. Kinahanglan ayuho nato pagdumala ang responsibilidad nga naa gibutang sa Ginoo nato. Unsay giingon sa unahan nga bersikulo 13 mga igsoon, palihog. 13. For Adam was formed first. Munio? Then Eve. Versikulo 14. And Adam was not the one deceived. It was the woman who was deceived. Dadaan, ikabuti mo sa balay. Dadaan, prege. Klaro kayong gisulting pastor. Ikaw ang una mo'y nakasalan. Jesus name kang nakuha ka. Unya, usahay mo ingon dayon ka. Baka maminaw sa wali ni pastor ka ganina. Siya ro naman pugwa ka kabati. Hoy, mga bana. Dili ingon ana, ingon ang Biblia, wicked vessel ng imong asawa, ayaw ha pagdumala. Daghang kong naobserbahan mga buutan kay nga mga asawa sa daga pa pagkaminyo puwerti ng tigasa. Ngano na? Basulon ang asawa, buutan naman na daan, primero. Pero nganong nainana na siya, kay daghang bana gahig ulo. Yay! Yay! Unsa may sugo sa Ginoo sa ato abradjuban? Ang sugo sa Ginoo kita'y mangulo. Doon na dabay mga panahon sa imong kinabuhi, bana nga ningon ka, bisag unsay mahitabo Lord. Ining ikaw ra ba ipabati mo asawa? Nining pamilya ha, bisag unsay mahitabo. Barugan nako ang imong pulong. Ako'y manubag diha sa imong gingharian, usa ning mga adlaw, igatubang nako giunsa nako pagdumala ang akong pamilya. Way katungod ang yawa nga mangulo nining pamilya ha. Wa ka kabantay usahay nga ang yawa ning suggest na sa imong asawa. Ayaw kontrahay mong asawa, ang yawa mo'y kontraha. Kay ang yawa mo'y nagpasiugda, mo'y nang hunghong ato sa imong asawa. Sige, kay kanang imong bana, way nay buot. Say, way buot. Giniyahan na sa Ginoo, way buot. Way saktong pangunahuna, bugo. Ngiyawa ka, bugo. Ikay bugo. Hallelujah. Dili ingon niya na makaigsunan. Muingon ta dayon pagkastorya o kanig yung mga babae mo gini nakaamong perti gini mong sayo pa. Kinsay unang gistoryahan sa Ginoo may tungod sa iyang sugo, lalaki. Unya ang babae nakasala, ang question, asa man ka ikaw may unang gistoryahan? Imong tatong giuban-ubanan. Muna mga bana pasagdan ganin yung asawa, humana si awa.
Ang responsibilidad na kanato ingon nga bana, ingon nga lalaki, nga nung naka-question ko makaigsunan, tungod kay kadaghanan sa mga nag-ampo dito sa Jesus Rings, mga babae, nya mga isog pa kaayo. Makaingon ko, nga nung mga babae man, asa naman ang mga laki? Ingon Holy Spirit nako, lalaki unta, pero wa man. Pero nga nung naidaghang karong mga babae gipanggamit sa Ginoo makaigsunan, nao bersikulo 15 ang tubag. Unsay gingon sa pulong sa Ginoo dinhi? But women will be saved through childbearing if they continue in faith, love, and holiness with propriety. Unsay buot ipasabot? Grabe ay samtang naigisog kayong babae dito nagampo, Lord, nganong makabaynan ingon ang Ginoo nga ri kanako, dili ba ang giingon sa akong pulong nga tumban sa mga babae ang ulos bitin? Niining kapanahunan nato karon because of this childbearing, ang mga kababayan-an nga nahimong nataw pag-usab, nahimong nangalaga di akang Ginoong Kristo ingon luwa sa ilang kinabuhi, na ay pinasahi nga otoridad nga gihatag nga na kanila nga wail kinsay lalaki kinsay babae, ang importante nga nag-childbearing siya, nga nahimo siyang nakapanganak. Kung espirituhanon nga ba, kung physical na nga bahin makaigsunan, mo kontradik sa gisulti ni Apostol Pablo nga kamong mga babae dili na lang unta magminyo, kay daghan kayong hasol kung magminyo pa mo. Kung 1 Corinthians chapter 7, dili na lang unta magminyo ang mga babae kay aron makasintro kamo pagpangalaga diya sa Ginoo. Sa ato pa dili sila kapanganak. Kung ang gisulti din ba may tungod og pagpanganak nga physical nga pagpanganak, makaigsunan, klaro kay ang Biblia. Continue in faith, love, holiness. Samtang ang usa ka babae continue diha sa pagtuo, sa gugma o sa pagkinabuhi nga balaan makaigsunan, way makapugong anang babayhana nga mahimo siyang gamiton para sa kinayan sa Ginoo. Hinduta lagi aning bahinas kasulatan mo igsoon, grabe. Last na lang, last. Kani gyud diri mo end ko. Katapusan, balikon ako sa versikulo 5. 5, usan lang niya, mo end na ta. Hindi na kay ang oras, taas na. For there is one God and one mediator between God and man, a man, Christ Jesus. Doon na lamang committed to one and only mediator, si Ginoong Hesukristo. Muna ikatulo na to. For there is one God and one mediator between God and man, a man, Christ Jesus. Worship team nga redaan sa tubangan. Dunay, grabe, pwede kong magwali nini usan nini mga adlaw og daghan may tungod nining bahinas kasulatan. Apan gusto lang na akong ipaibaw kaninyo nining taknaa ba unsa ka powerful kini. Unsay gingon sa Biblia between God and man, a man, Jesus Christ. Wa mingon ang pulong sa Ginoo, agad, dagad, Jesus Christ. Kung dili ingon ang Biblia, ang tigpataliwala sa Dios ug tao mao ang tao nga si Kristo Jesus. Nganong tao? Ang gisulti sa mga pulong sa Ginoo, si Apostol Pablo nakasabot kaayo makaigsunan kung kinsa ang Ginoo nga ang iyang gipangalagaran. Samtang nagdayog ug nagsimba ta diha sa atong langitong amahan karon, samtang nagdayog tang nagsimba, dili sayon makaigsunan. Wow! Sa kadako sa gugma sa atong langitong amahan, sa kadako sa gugma ni Ginoong Kristo sa matag usa kanato. Grabe kung imo lang masabdan og maayo unsa kini ka mahinungdanon sa atong tagsatag sa kinabuhi. Samtang makita nako nagmeeting ang amahan, the Trinity, nagsulti ang amahan, ang balang Espiritu og si Ginoong Kristo, ning desisyon sila nga mahimong mo kanaog si Ginoong Kristo ning kalibutan na aron mahimong tao. Grabe na nga desisyon makaigsunan. Nga naman ang Dios walay bukog, walay unod. Apan sabdiyang ni desisyon siya nga mahimo siyang tao, siya nahimong tao hangtod sa walay katapusan.
Buti pasabot mo at ubang tasokmana ni Ginoong Kristo, dili ingon nga way bukog, way unod, kung dili siya tao nga sama kanato hangtod sa walay katapusan. Dili sa yon nga desisyon nga ang Dios nga walay bukog, walay unod, nagpakahimong unod aron kita mahatagan sa tinudanay nga kagawasan o kaluwasan. The more ka nga mahibaw nining tanan nga nakay mediator nga mao si Ginoong Kristo nga tao siya sama kanato, gitintal siya pareha kanato, nakalingkawas sa klases mga pagtintal bisan wa siya mo gamit sa iyang pagkadios. Kita makahimo usab tungod kay nagpuyo siya sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Mabuhat nato ang mga butang nga iyang gihimo nga makalikay ta sa mga tentasyon nga man doon na tayo dako nga manlalaban nga mo representar kanato nga ito samahan kung kita nahimong nangapakyas nga na kaniya nga naman siya ang tigpatalay-wala kanato og samahan mga kaigsunan. Oh, stir up your faith diha sa kang Ginoong Kristo og nga ito samahan walay makawang diha kaniya.